Nya pa yato day ba? Unsa man tong nabalitaan ako sa yuda? 10,000 man daw to, nya ako nadawat 5,000 raman lagi. Ha? Ingon ko ba, nganong 5,000 raman niya ko nadawat na 10,000 man to? Unsa? Bungula gid uy, ingon ko ba nganong 10,000 yung nadawat? Ako 5,000 ra. Ha? Wag gyud ko'y nasabtan sa giingon nimo. Uy, nana po ni pamilyang bungol, oh. Mao ni nindot at saran. Bungul lang gid nimo, dili na ako kajikoy we. Tanaw ka. Sus, Ginoo ko. Naglalis po din yung mga bungol, oh. Pangutanon ta ka. Kabalo ka tong 10,000 lagi hatag? Ngano sa kuha 5 raman? Anong naglalis man sila sa kwarta nga? Nabadi panghatag ayuda. Ha? Wala ko nangawat og 5, pasangilan man ko nimo. Nah, wakadungog ang isa. Unsaon nila pagkasinabot do, ha? Utro po din yung buwangan ni. Ako pangutanan sa mga ba, nganong 5,000 raman nakuha? Ha? Wala ko nilabutan ng 5 nimo. Ikaw basin na kay 5 diha. Tagay ko bi. Ha? Ang ko, mangayo kong 5. Oh, pareha ta 5,000 ra po day mo ha? Otro po din isa, astang bungola. Unsa kaya nilang gilalisan dira oh? Bayato be. Nakatong sa bugas. Ila yung nadawat. Naglalis na po sa bugas, oh. Nah, tarong-tarongan ang istorya nimo ha. Wala bi ako nangawat og gas. Nagpatakar, min taon sila tubag. Uy, unsay gas? Unsa na to yung gingon jay? Ha? Otro po din isa, astang bungola. Yabag na misigir kag ha? Pero Taysa, kinsa man pwede ingon nimo nga nangawat og gas? O gani no, dapat pantay-pantay lang paghatag sa bugas. Ha? Nana po'y namatay? Na, makabayan na dito sa dayong ani. Anong nabot magkasmani na bugas man gisuryan diri? Ningon balik ko kakoy gahi diri. Terus ikaw koy, mas hindi ko kadungog. Kita na ko si Mong Naong ba naglagot na kaskuha. Na, magsumbagay ng mga bungol, oh. Naglalis naman ni sila. Hoy, relax ra mo dira. Ha? Ha? Ulo na ko na, bi. Tutsaran ako ni. Basta kung gingon sa inyo ha. Di ko mo sugot kasi 5,000 ra gyud ako madawat. 10,000 to, na 5,000 ra. Ha? Hoy, Paps, naman ka diya. Hoy, mayong adlaw, kumustahan mo diha? Ha? Ay, ayun na lang. Padayon na mo istorya diha. Sino yung ni Papuloy ko? Sino? Ay, basin manglista na kay nana po'y ayuda. Ay, Paps, di lang sa aming palit mangga kay wa may kwarta. Ha? Unsa ini banda? Nga wala man tagi buhat diri ah. Tambuang nimo. Naalaan na noong tagmamaligag mangga ni. Ay Paps, di pa bi mo palit man eh. Kay mga bungol man mo, istoryahan tamog di maubi. Yan. Oy, Paps, ako kay kag itlog. Oo, gabalik dyan og itlog sa una. Ayo, toy. Kapangag mo ng agi nimo. Aw, tigbanga ko sa una ay, banang balon. Tigbanga ko sa una. Ayo, kay mong duwa ba? Kasi nabot pud sila oh. Murag yug makadungog. Nareact po ning isa, oh. Otro po ba yung bungol? Unsa ka? Nakay ginaistorya ka? Ay, gwapa unta ka ba? Bungol lang. Ha? Ha? Hotdog? Di pag ko madulog nimo oy. Iyo. Mahiblat mo pa rin pamilyahan ni, oy. Ay mong kabalaka. Kay kamong pamilyahan. Kita mo, inista sa ayuda. Uy, oh, lista. Lista. Magitson na siya. Oh, litsong ng tamo. Wala ka kap, bad na. Ay, kadungog ka? Di ba? Pamilya mo bungol? Sila raman, nagtambar mo ko diri. Wala ka. Yate na ni Ronabi na kung puro bungol ni. Wala ka kap, ikatag na ko ni sa barangay. Kap, bantay na duwa may kabot pista. Bantay na, invite na pista.